labsin ko Sir Lemuel. Kay uwan man Sir Lemuel. Labsin ko mamariapi. Kay uwan man yung gusto kag uwan mariapi. Okay manaw. Di ko mo eskwela kay uwan mamariapi. Maabsin ako Sir Lemuel. Bustak ag uwan. Mga ang taglatik. Yung palit ko duha ka buok abit ko. Tag piso ning buok. Tagkuan na ni tag 250. Ijawan. Di ba nakanahon harap ko sa unas ng kabataan ba? Usahay makanahon na tagkaon sa atang gipangkaon sa unas kita pay bata. Karon ma. Bata pa di ko ron, nagangnawa rin sinawa. Alaw-naon sinan sa gawan, ha? Mukhang ka na Rihanna? Mamupahuway ko ron sa taod ma. Ano ba ning latikaw eh? Manatay. Yes nanay. Yes nanay, ning kaon sa kalatik. Wow, naikag na buko dani. Mamatiri ka magdatik man to. Oh, na ko unas. Kato may lami. Unas ay putos. Lugay man ang tangtang agukan tungod sining pas may papel ako na. Piningay papel. Tag 250 na ang gagmadya sa una. Sa una lagi pod. Gahi Lado ni Tibunay. Mupahuway ra ko ron sa taod ma ha. Kabalos ni pun. Kang kaday. Lahi kang ka? Yan na? Yan, kang kayang gahi ba yan? Ma, di ko taas megda ma. Basag di naman ang naong kasinaw. Ay sa kuana, sa sunscreen. Ngangil aday dahon makit as vlog ma. Ha? Ilang arang ngil aday dahon makit as vlog ma. Ngil at tanawon makit as dahon sa vlog ma. Love you ma. Amang gipanghatag ag amang mga sinina nga wa na magisuot kay arong maluwag-luwag pag among mga butangan to sa taas kay piut na daghang mga sinina diyan ang hatag mapuspura mi mo nang amo pang gipanghatag pod. Release nag mga sinina. Padong budak December. Umulis tiri na po ija. Ugi kani sayang. Ha. Do ang paunaras ng TCP. Pangaon guys, pangaon kayapas guys. Kami biyabas na duhag tunga. Di ko diya mukaon ma. Tingka mangaon mi. Bayabas ni hinatag sang idaan gahapon. Wow. Ayan ang kaon yan. Kami mangguding bayabas yan. Mana may panyapon. O yan o. Bago siyang platito ma. Lumayas bayabas. Uy. Tama? Dali, pakita. Good. Mati makumangay ma. Di kumangay ma. Wala yun. Tama? Hindi ka makaon? Tatay.
Happy ma. Sabi ba? Mati makumangay ma. Makumangay ma. Love you ma. Ay, sa mo mama ko. Hi ma. Sabi biyabas. Kaon ka day? Ano yung lumiyabas na? Ano ba? Kari mo na. Diyan na. Kari na. Siya. Karon pa rin kakagbiabas? Di o. Kaon. So guys, voice over ta diring dapita. Naday ko'y limonsito. Bitaw, kalamunding sa Deep Bisaya. Bitaw, kinamdam ko sang lula sa una. Di dito matawag og limonsito. Hagidyang tawagan ni kalamunding. So natay kalamunding karon. Dugay na ni siya mga one month. 1 month. 1 month na siguro na siya na nga hanggi palitin siya. Wa pa nahurot, sayang. Diyan nga ni color, mayilo na siya, hapit na siya malata. Kay after ani mayilo, mura na siya maitom mo ng di na mapuslan. So karon nata aning himuag pamaagi nga magamit char. Bitaw, palig kog tiwas sa hang video makahibaw mo ginsaon ni nahong kalamansi. Ato ning kuhaon nagyahang katas. Siguro gabanray na ganahan na og kuan. Himuon ni nahong kalamansi Diyos. Bitaw, di na himuon kalamansi Diyos. Tiwasa jud tan-aw hang video makahibaw mo para asa ni ug unsaon ni nahong duga sa kalamunding. Voice over day ta dari kay ning andar na pag among silingan. Grabe. Grabe magpatugtog, grabe kusuga. So mga day ni hang buhaton. Bitaw, shout out Mama Julie. Bitaw, ning try ra jud ko giingon ni Mama Julie nga maka lighten ko nunig mga dark spot ning ang gibuhat. Di ra po Mama Julie may ningon na ha. Ningon po si Madam Lilian. Mao ko ni naka-lighten sa ijahang mga dark spot. Kung kay namo ko yung mga mild ro ning hanga na ko'y mild melasma nga na haning gamiton ang isabaw sa kuan sa kujik. Bitaw sinanay proben jud kay sinanay kay kugihan bitaw nanay kanang manghilamos gamit daning sabon nga gibabad sa kalamansi. Sa huwa guys, so pa di result kay kanilaging night time nga kapuyan ko manghilamos. Bitaw kasagaran bitaw kanang night time nga kapuyan ako manghilamos. Mugamit ra ko og kanang skinol. Si nanay nakamatikod ko nga dagway ni nanay nilighting gamit aning sabona kay kuan naman ni tadtaw naman ko nagani siguro mga
hapit na mag duha ka buwan nga naghimo kog ngani. Start dato ning share si Madam Lilian ba. Kani laging sundog-sundogon, maano ni try pug ko. Pero kani jud ko no effective jud ko ni. Nag-research ko ani nga kojik ug kalamansi. Sa YouTube daghan kog na tan-awan nga nagbuhat og same ani. Kasagaran jud sa ning gamit ani ning ingon jud nga effective kuno sa mao nang ako lagi pod kay sundog-sundogon. Try ko kaya ning ipaputi sa ang bugan joke bitaw. Di bitaw. Try na jud ko og kuan ba kanang mo lighten bagahang skin char, mo lighten bitaw. Ambisyosa. Bitaw. Nga naharap ko mo puti-puti kog madidyo. Kay ampoy mawa na tag mo try ta ani sa kakugi raman jud pero ako lagi maadya ko sa una. Nja kadugad dyan kapuyan na di na ko mo gamit. Si nanay jud nakamatikod ko. Kuan jud kanang naputi jud naong ni nanay kay kugihan mas nanay mangilamos. Kami magduhada ni mo gamit. Nja ako lagi ahang suwadyan nga mag kuan ako mag kanang magkugi na kog pangilamos karang makita ang result ug sani ba jud mo puti ba puta daning kuan og atong sundon jud ni pangilamos. Aguban kuno dani mangilamos 3 times a day na grabe pud once a day ragali ko makaligo gani kog buntag inagkagabi na ko mangilamos isahay gani di kay kapodyan ako mag skinol na lamang ko sinanay may kuan jud dani makitaan nga kuan effective jud ni kay ning lighten lagi ag naong ni nanay. So mao ni ang tulo ka kuan man to gagmay ra man tong kuan na isa ka box kay tulo man ka hiwa nga sabon. Duha ray maarang ani sang sudlanan. Nja og bahurot na niha na lamang pud tong idugang tong isa ka kuan isa ka slice nga kojik. Try bitaw. Sa ahang natan-awan sa YouTube kay daghan jud kuan daghang ning gamit ani. Diyan na gali uban nga kinadaghanan og kalamansi. Pero kay ug imong daghanan kalamansi kay di naman siya mobuwa. Mao na nga gaw nibutang di pud ka jing daghan. Diya gamay ra pud ang sudlanan kay kuan ra ni basiw ra ni alcohol. Kaning koji kay dali ra pud siya matunaw. Kanihang gibutang matunaw ra ni nagkataod-taod matunaw ra. Mura ko dalig nagduwa-duwa. Tinga betas Aliana dani ninga sa Aliana dani nga no kuno ha kunong giwa-hiwag sabon at sa kasabot nga kuan. Lit upload na day ni guys kay mao ning time kadtong last ng video sa pa nagbaghang cellphone nja karon kay namang gipaadyo. Taas pa nga video pa ni mahuman mag story time sa ta. Kinsay nakakita sa kadtong tiguang bitaw nga gi-upload siya sa ka-vlogger ba sa Cebu kadtong kanang ate manas mga anak. Atong gisubaybayan ba luoy kadyo ba kay nawagan siya sa mga anak. Njara na siyang katiguang. Nja maglisod na siya dungag para siyang kagalingon. Nja ning viral man ang kuan ang video katong nanawagan siya sa mga anak. Nja karon kay ana may ning tabang ana may ning kuag bugas nga na nihatag og kwarta. Ning gawas nagjang anak. May lasang natanawang karon nga karon ra ni pakita jang anak kay kuan kanang ning viral ijahang inahan. Nja problema dana basig karon ra na jang anak kay napay kwarta napay mga hinabang gikas mga tawo hindi nagahurot dana bala makagatimanon pa ng tiguanga. Nakaing jud ko nga lisod jud og kanang matiguang tanja kanang nay pasagdan na sa tong anak.
Pero ako po nun, di jud na makaya nga ingana ba. Nga, imong ginikanan, maglisod nagdungag, tiguang na, ati manunan na. Hindi, way anak nga mong atiman, kinaluod dyan. Maulog ito hang nakita sa Facebook, kinaluod dyan si Nanay Suling. Bawa kasi nakakita dagto nga grabe magluod dyan sa karon. Di pa dugay ni tanaw ko. Nagpakita nagdyang anak gahilak-hilak pila ka tuig siguro nga wa siya wa nila duawag lang inahan ja karon na sila mo pakita nga na social media na viral lang inahan nakaingon jud ko disaman mo sa mga panahon nga kanang tubig ra kuno ninit nga tubig ug asin may ijang kanon ninja naipay time kuno makakaon si og panos kay maglisod lagi ang taon og digam kay tiguang na nagkapa-kapa na ang luja mo na nga hadlok na nga na ba kay narabay ka ng kuan ba panultihon nga kanang the history repeat itself so ag nahitabo ni Nanay Suling pwede pong mahitabo sa iyang anak pohon kay pasinatian pud ba og sa iyang gibuhat sa iyang inahan mas labaw pa ijahang masinati mo nang hadlok pa nga na ba nga humantag yati man sa atong ginikanan inja ug matiguang na dita ka maamuati man gantusan ra bata ginsa ta pagpadako sa gamay pag yati man ta nya ug sila na matiguang atong talikdan murag jud mao kay hindi tagarabi pag mga anak murag magway kasing-kasing way kaluis inahan ako hinuktok lagi kong lain naman ni ang anak karon ning gawas na nagahilak-hilak so nahuman na hadeng gidagdagan ni maday ning ibalik is uno kay kanang daghan ra ag kanang juice sa kalamansi ang gitiwas og kuan kanang slice ang ikaduhang slice nga kujik kay isa ra dito slice tas una daan taasan ning video ha Ay,